Maayong adlaw. Sa atong pagpalayon, midalikyat kita dinhi sa Migpaita, Indulang, Talakag, Bukidnon. So far, kini ang pinakalayo nga lugar nga atong nabisitahan. Apan dili nato igsapayan ang kalayo. Mahinabi lamang nato kini nga tawo nga sukad siya na buta naningkamot i-develop pa ang iyahang talento sa pagkanta aron maoy mahimong tulay nga mo income o makasuporta sa panginahanglan sa iyang pamilya. Aniya atong paminawon ang storya sa kinabuhi ni Giovanni si Lainon nga taga Migpaita, Indulang, Talakag, Bukidnon. Og karon atong makauban si Sir Giovanni na dinhi mismo sa Migpaita, Talakag, Bukidnon. Sir, kumusta mga karon, sir? Okay ra, sir. Kanto sa sakit, sir. Kalisod, sir. Sir, by the way, sir, lagi among nasayran nga sa pagkakaroon, medyo wala gid imong pananaw, totally na ginawala na, sir. Oh, sir. Wala na gid kay makita. Wala na gid, sir. Pero sir, pwede ba na mahibalaan kung kanus ang nagsugod nga nawala ang imong pananaw? Sa kuan man ko na aksidente, sir, 2013. Pagka 2015, sir, hantod na karon, gaan na mo pata sa akong mata. Di na gid ko pa kita, sir. Pero unsa kay nahitabo nganong nawala man ang imong pananaw? Nagkarga ko kalkata to, sir, sa kanang laging, sir. Oo. Oo. Modahin to kay tungod kay ang akong pananaw daan naman depektado. Kanya wa pod koy kaon gid adto, sir, nga panahon na kay tungod lay sa bukid lisod gyud kaayo. Nakurog akong mga tuhod saka sa damba padlong sa ibabaw. Muto sing naligyas ko, sir. Pagkaligyas na ako, dala akong gipasan nga kahoy. Nahulog ko padlong sa silong kay wan na ako makraro akong pananaw kay nalipong lang ako. Oh, pagkahulog na ako sa padlong sa silong, dito ay napakog niya akong ulo, sir. Oh, 27 ni kakuan, tahi gyud guba akong ulo. Nawala na akong kahimot, sir. Gidala ko nila hospital. Wala namang gid, sir. Di mangyapon, wa mangyapon ma-suportay og insakto nga tambal kay tungod lagi lisod dire. Unya kadto pong tagiya sa kahoy nga akong gikargaan. Wala man pud kaayo mo tabang sa kuha. Di na ka pauli na lang dito dire. Mo dayon tong kaning akong sakit, gipuyo na lang nako dire sa balay. Napasagdan na dayon, sir. Wa na matarong og check up. Hanto dayon nga mo ni naglala na ginuon akong mata, sir. Oh, mo. Pero unsa pasabot nimo nga nagbutang og damba? Like kaning dagko nga ta dito niya isaka katong mga kahoy? Oo, sir, nga nagpareha sa punuan sa lubi, sir. Oo, dito. Tapos, Asaw na nimo? Ikaw lang isa or kinabanga mo? asahan lang, sir, isakat kay anak man ang damba, porma sa damba. Oo. Kuna na hagdan-hagdan anak, isakat dahil ni mo padlong ibabaw. Ikurog akong diyan, lipong dahil ko. Muling nawala na akong panguhan. Mangimuot, hulog dahil ko. Oo. So unsa to pila edad batong ko mga? Kuan, sir, kanang 2013 man yung sugod, sir. 2013. Oo. So mga 36 sa mga karon ba? Oo, sir. Pero katong time mingo nga at least pag ipakataw ka nga normal man to, no? Tungod lang yun sa diskusya dito lang gyud nawala imong pananaw. Oo, sir. Pero tuod katong nag-eskwela pa ka, unsa na ka nga grado taman? Grade 4, sir. Grade 4 ka. Amo ka na eskwela? Sa Barangay Lantod, sir. Lantod, Oo. asa? Diri ra na? Pikas Barrio. Pikas Barrio. Oo. So, eskwela ka dito, dinhi na ka nagpuyo. Wala, sir. Amo ka nagpuyo. Taga dito akong mama, sir. Pag minyo na ako, dinidahin ko nagkabutang kay taga din na akong misis. Oo. So, mo to nga, pag human yung eskwela og grade 4, nagnarbaho na ka. Oo, sir, kay nagkabuwag-buwag naman ako mga ginikanan, sir. Pero karon sir no nga ingani ang imong nga sitwasyon. So isa na may lain nimo nga panginabuhi karon. Wala gid, sir. Wala.
maskin man gani among pagkaon sir. Kadwa lang gid may makakaon sa isa ka adlaw sir. Sa tinuod lang yun. Oh. Pero kani at least makakaon mo duha ka kadua sa usa ka adlaw. Kinsa may ka panginabuhian? Kuan sir. Kanang ako na lang gapakuyog ko sa akong anak sir. Kung asang akong ganahan nga adto ang akong side sa akong mama o papa ba o side ba sa akong mga igsoon ko. Mga pangayuan na lang ko sa bugas sir. O aron makakaon lang gid mi sir. O So magbakla ra mo? o mag-clear mi kung dulo sir nga gakipitan lang ko sa akong anak. Kan ka. Okay, di na magkakakita Oo. sa dalan. O Kani mo anak kag gauban sa mo pila edad anak? kuan to sir. 14 14. Oo. So pila di tanan anak nimo? upat sir. 4. O So kaning kamagulangan pila edad? 16 sir atong October 15. 16. O Asa naman siya karon? kadtong akong kamagangan sir tuwa sa layo sir kay na nagkuang gyapon ng warta gyapon ba kay Narbaho. para yo narbaho kay pay lagi sa suporta sa amo gyapon. Oh. So at least gapadala gyapon sila siya sa ginagmay. Oh sir kung may kwarta sir bugas-bugas sir padala sa amo kay ang iyang trabaho dito sir lampas man gyapon. Oh, Okay. lampas sir. So inadlawan Oh, gyapon. inadlawan gyapon. So gamay ra po, di ba? Oh sir. Pero nakahuman ta sa guys ko. Kuan siya sir grade 10 to siya sir nakaundang lang dahil siya tungod kay di nila makayang baklay sir gikan diri paingon sa sentro Indulang sir. Indo lang, asa Oo. kapit Indo lang. Moy barangay namo aning Migpait. O Migpait. Kaning Big Fight City yun eh. O sityoran ni. Barangay namo ang Indulang. So mga pinong sa kalayo to, baklayon. Kung baklayon sir, kung atong kuan sa oras sir mga 2 ka oras ug Grabe. tunga. Baklay. O baklay. Ulan init sir, ilang yun. Ilang maangkon mo sa maluoy na lang ko sa ilang nga. Usahay mo hilak na lang sila ba kay ang ilang pangbalon sir usahay panaguban lang sila diri sa among mga silingan sir para lang maka na ilang pangbalon sir kuan eskwelahan o pamasahe baka kay 15 ba yung plate sir paingon sa Indulang sa bao. 2 ka oras og tunga baklay padulong, 2 ka oras og tunga na pud pauli. Oo sir. So munang naka-hukom na gud nga muundang na lang sa pag-eskwela. Oo sir napaundang sila. Pero karon sir, ang katay-kaduhan ng mga anak pilay sa asam ka siya karon. Tuwa po sa Cagayan iya sir kay na may igsuunan niya akong misis nga naminyo sa Cagayan. O dito hang siya sir nagpa-adapt sir kay tungod sa kawadon lagi sir. Makasibog pagkaon. Tuwagin siya dito sir. Pero nga eskwela siya or wala Wala na sir, kuyo ra siya. Kuyo ra. Oo, kuyo lang siya. Pero di ba higayon ka padala yaman sa ng gamay nga konsumo po ninyo? Katong ikaduha Mga gaduha. wala sir. Wala pero kay lagi. Kay alanganin mo ng ilat ko sir. Pero kaning ikatulo nimo aman karon. Naa diri sir, babae sir muna eskwela karon grade 5 sir. Grade 5 back ni sa eskwela. O naara niya sa unahan. Oo, unahan ra. Atong naa sa welcome dito sir. Dito lang. Oo, dito. So at least doon na lang. Oo. Ang layo katong high school. O kadtong high school. Muy layo. Oo. So ang ikaupat, Sa kanis yung gamay gamay sir. pa. Oo, Gamay pa. Oo. Atod po si amo pong naibadaan nga aduna po kay talent no sa pagkanta. By the way sir, kanus-an mo ni na diskubrihan nga kamauli ka kanta? Sa karon na lang gid ni sir sa akong pagkainani gid nga ibalan bitaw na ako sir nga kanang lisod na gid ko sir nga makakita gyud. Giseryoso na lang gid na ako akong tingog sa talent sa kanta sir. Kay pamasin sir na ay muduol o mo sponsor na ako nga makatabang sir sa akong talent sir. O muna akong kuwat. Pero kinsa po nagsulti sa imo nga paningkamot na ma-master ang pagkanta para basig og manay mao sa musical lisod. Kinsa na nagsulti sa mga tao? Wala po sir. Di mo alam. Oo, kay diri ra sa akong una-una gikan sir na basig mo ni pamaagi nga masuporta na ako akong pamilya. Mapa-eskwela na akong mga anak kung puhon. Kaloyan nga atagan og bili ang akong talent sir. Pero diyon sa man mo ni pag-practice na kay gapaminaw kag radyo na Oo sir, pamagin. gapaminaw kog radyo sir kanang akong ganahan nga kanta sir.
ako nang seryoso sir, paminaw na ako. Pag ako paminaw na sir, mga tunga sa oras. Ako na dahil ng -1 sir. Kantaon na dahil ako nag-memorize sir. Sige, pwede na to ma-sample sir. Ang imong kanta, sige daw. Kung sabi ito, by the way, kini mong kanta Bisaya ni or I mean kanang ikaw nag-compose ani or panagas mga gakadunggan mga kanta. Kuan sir, wala pa ko makakumpos sa akong kanta sir kay kuan lang ni sa ako lang nadunggan sa akong mga cellphone ba. Cellphone no. Oo. Pero unsa man ni Bisaya, Tagalog, English, sir. Tagalog kasi kaning paborito. Sige atong sampulan daw sir, palihog. Unsay title to ani? Kuan sir, miss na kita. Okay, listen kita. Sana mahal muling may mamalik pa ang nakaraan na siyang pinapangarap ko. Sa malipas na mga taon, palagi nasa isip ko ang mga nakaraan natin. Tumatagos sa isipan ko ang iyong tandaan. Pagtatamis ng mga ngiti ay siyang bumubuhay sa puso ko. Doon sir, kining imuhang microphone asa man punigikan imo ning gipalit. Wala sir, kanang panon nga nais kay diri sir gipa kanta ko dito sa plaza. Ibala nila nga okay akong talent ilang giangayan sir. Wa man ko'y microphone gipangutan-an ko nila. Mo dahil sir nga gi-sponsor niya sa ako ang gihatag niya sa ako. Mo dahil tong pasalamat ko sir kay naka microphone gid ko sir. Unsay pangalan niya? Para at least si Sherman Si si Alibong Mardan Unday. Kini po imuhang speaker no asa po na gikan. Naiga suroy diri sir sa kuan. Gikan siya Cagayan sir. Oo. Dabi sir kay wa man gid kwarta sir ganahan na gid kaayo ko sir. Na ako isa ka manok sir nga dako-dako na po. Gisultian ako tong pamaligi nga. Okay ra kag bayloan ako nag manok ng imong speaker. Sulti man siya nga, oh okay. Hindi pa dahil kaya ko sir kay makakanta na ko. Oo. Naanak ko'y kalingawan diri sa balay kay wa na gid ko'y lain gid kalingawan sir. Oo. Pasalamat kay kaya ko sir kay ibaylo ang gid niya sir. Oo. Sa to nga manok na rasa kanang pantari or Bisaya. Di sir Bisaya kanang buyon ra nga pag gid siya sir ba. Oo. At least kanito sinabot mo karon magamit na ninimo no nang Oo, sir. imong ina-practice pag-ayo imong talent. Oo sir. Mura gyud akong trabaho sir. Oo. Pero naka-sample na ka, nanay nag-sponsor sa mga naka-income ka, ipakanta ka, kanang gibayran ka. Sa kadtong eleksyon sa barangay sir sa mga kapitan sir. Ako'y gi-request diya sa barangay Lantod. Oo, gipa-sponsor ko sa among kapitan diya. Usa ka kanta. Tagaan ko 1.5 sir. 1,500? Oo. O sa kagabi. Dili Usa lang kakanta? Usa lang kakantahan. Uy. Oo. Oo, gipa-kuan ko, ipakanta ko. Malipay kay ko ayo adto sir kay nako nga. Ay, salamat kay nakapaytigog hapsak nga bugas ani. Oo. Muy akong na kuan sir ba? Oo, di. Pasalamat pud ko kay sponsor man sila sa ako ah. Oo. Gawas sa itong higayon na subian pa ba ito? Napaiot ka? Wala pa sir kay kani nga talent sir bago pa na ako ni sir kanang sobra pa ni isa ka tuig sa akong pag seryoso gid ani nga talent. Oo. Oo kay akong nakuan sir ba. Akong nauna-unangan nga wa namang gilain pa aki. Oo, lisod pud kayo kada adlaw sir. Mangayaw ko sa akong
mga igsoon sa akong mama, igsoon sa akong papa, o sa ako bakang mga igsoon. Usa nangita lang kung pamaagi ko nga sudlan ako ning talent kay basig puhon-puhon. Di na ko makaka-purisyo sa ila, sir. Oh. Okay. Sir, sa katapusan sir, no, imo na lang tingaling pag-awhag no sa to mga galantaw karon nga kung kinsa tong mo-hire sa imo no nga ipakanta ka labi na kay talents pagkanta o haga sir ang ato mga viewers. Okay, kung kinsa tong naglantaw sa ako karon, pinaoton ta nga kung naamoy kalingawan o muangay mo sa akong talent, pwede nga inyo kong duulon aron usapod nga makatabang sa ako kay wa na gid ko lain panginabuhian. O gusto gani nako nga makaapil-apil kog mga inana kontis-kontis pero apan lang kay lisod na ay ang akong anak usahay pod ila kong ikaulaw o akong misis pod mataha pod kay gunitan lang ko gusto akong kinsa tong mo sponsor sa ako ang nga maluoy kuan lang mo sa ako kanang say pamaagi ka ani Text lang. Oo. Mo ibutang imong cellphone number. text o kuan lang na may Facebook po sa akong igsoon siya o mukuan lang sila. Okay. Wala gid sir kay kung ganahan po sila nga request sa akong kanta bahalag tigagmay sir at least nga na ako'y panginabuhian na ay maka bayad na akong bugas para sa akong mga anak. Pasalamat man gani kunta sir kung naagay mo sponsor nga upa eskwela sa akong mga anak. O lisod kayo ko sir. Akong balay gatuluan pa gid sir. O gadagandagan lang ni sa akong misis kung panahon nga muulan. O kay nagtulo na among sin, nalata na among sin sir. Unay dako kaya na akong problema sir. Problema na ako sa akong pamilya. Problema pa na ako sa akong balay sir gapuyan sir. O lang na sir. Sir, salamat kayo sa inyong panahon nga gihatag sa mga imong ipamit ang istorya sa kinabuhi diri sa mga program. Og sir, isip pa salamat og at least anak nanay mo sila no. Manani ko sir, Nadia ato nga pangalan og kinili ko sir 5 kilos. Okay, so ta makatabang ko na diya sa imong Salamat sir. Sige, salamat. Mayong Pasko sir. Salamat. Mao kadto ang istorya sa kinabuhi ni Giovanni Silayon nga taga Migpaita, Indulang, Talakag, Bukidnon. Wala nang limos si Giovanni, gumikan kay ang inyong tabang nga itunol kaniya, suklian kini sa iyang talento. Busa kadtong gusto nga musuway sa talento ni Giovanni, mahimong mag-message sa atua para ikunik mo namo kaniya. Kausab nga mga naglantaw karon kung naamoy komento nga magkatabang ma-improve pa kita, willing kaming maminaw. Paki-comment lang palihog sa comment section. Basig ano na usab kamoy gusto nga atong interviewon, paki-comment usab ba. Basin pwede po may magkahangyo diha kaninyong mga naglantaw karon nga paki-share niini nga video ug paki-follow and like ka sa mga page siya. Hangtod na lamang sa sunod higayon. Kini si Zen Kahaton. Daghang salamat. Sa kanunay, itangag tuo ang pag-asinso ni Muhigala, pag-asinso usaba sa atong nasuna. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.